Moanan. Sa kaaw. May pasa akong mga damgo. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga sukin tigpaminaw nining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Bry. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ha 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 hasula. Pandi ay nagsakit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Bry. Hagri? Ha? Kinsa ba? Si Alia ba? Aw, oo. Malagi. Gwapa na. Oh, ganun na taman. Bisag kinsa malay mauyab mo na. Dinis campus. Oh, ganun day. Oh, basta. Kung mauyab lagi na ako na siya, buhato yun ako ang tanan para di na siya mangitaglain. Panya, usaon ba niyo pagkauyab kung wala kay buhaton ada anak? Ma. Ay naturpe na sad ka. Mama, saday, turpi ko taon. Na, kapila na biya katawag agbayot sa una, ha? Tuod kay dili ka mo atrak kag babay. O lagi, ma. Magpakaisog lagi ko. Bry? Oh, eh, Alia. Ganina rata din pero wag yung ka matingog. Dagsige lang yun kag ginuktok. Sorry. Nga naman tayo unta. O sa may tuyo ni mo? Alia. Pwede ko manguyab ni mo? Seryoso ka? Oo. Kung seryoso ka, sige, kita na. Ha? Diretso na? Uyab na ta? Uyab na ta. Oh. Ay, di na seryoso. Ha? Nga naman? Sugod ko dayon. Pwede din na. Ganong diliman? Ganong dili man. Ambot lang mo ba eh? Muram kag nabugo tungod ng imong gugma niya ba eh? Bay. Bry, inigo man sa klase ba? Maglaag mi sa mall ka o ba ng mga friends? Kuyog ka? Pwede na. Ganahan ka or dili? Kwan, basig kiwawan ka nga na ako ba? Imbitaron ka hati ka kung kiwawan pa ko? Bry, ganong kiwawan pa man ka? Uyab naman ta. Bry, please. Ayaw na pag-uwaw-uwaw na ako, okay? Sige. Na-feel masagid na ako ang sincerity ni Alia. Seryoso juga siya sa among relasyon. Murag angin na lang sa yun nga magpakalalaki ko. Bay, alaga na ko sa Alia sa gym. Mag-gym din na siya? Ha? Wala siya magsulti na ako. Magyug ko mahimutang eh. Daghan na po na laki ang gym. Suwayan ka na ko siya li dito, no? Oh, turag ito si Alia. Nganong mo na siya magpahibaw? Di ka siya gusto nga mahibaw ko. Pero nga naman. Ako siyang tawagan. Hello? Alia, asa ka? Puan, naasabay sa akong classmate. Mau ba? Nga naman? Wala. Amping diha. Okay, bye. Bye. Ganun na makak-maka, Alia.
Basig uyab-uyab niyang coach pa eh. Unsa? Iba, ano ba kastaya ni Aliyah, ha? Bisag kinsa lalaki? Unsa may akong buhatonan ni bay? Tabangan ka, bay. Kuhaon ako ang number sa coach. Unya, tiksi. Paas if nga, babae ka. Tanawa kung mukagat ba siya. Sige bay. Oh, ni-reply na. Where did you get my number? Oh, tubayan na ginin ako. Tanaw na kong dali ra ba ning matintal og babae nito, hana? Unya, sige ba mag-text-text? Oo. Nagtuog yun siya, og babae ko. Mo-update naman gani. Mama, uy, pag-check sa rin ang tawhana na eh. Oh, hala, nanawag. Suma ni mo. Akong pagun. Bahala na siya. Oh, nag-text. I love you. Patay ka na, bay. Wa magkumaymutang siyang text. Gusto kong mo-reply pero amot. Di na ako tiksan. Ganina ragid kang nagsigigli diha sa imong cellphone. Sorry, ma. Ay kisama ng tawag o text nga imong gipaabot. Kang Aliyah? Wara, ma. Huwag ko may mutang. Ganong lain man ang ako gibati. Human siya ni I love you na ako. Noon sama ko. Oh, siya na tingali ni. Si Aliyah di. Huwag pa ko sa mood nga pag-istorya niya. Bri, naglikay ka na ako? Oh, waman. Nausap lagi ka galit. Oh. Aliyah, undang mo na sa nina to. Unsa? Seryoso ka? Bri, seryoso ko nimo. Nga naman nga. Di na ko. Sorry. Dili ko masugot. Nga no? Unsa hinungdan? Na-inlove ko sa lain. Unsa? Sorry. Pero ako makapugong sa akong kaugalingon. Bahalag masuko ka na ako. Pero wala kay love ni mo, Aliyah. Bri. May pasa akong mga damgo. Tungod sa kong gibuhat nga gitextmate nako ang coach ni Aliyah. Aron may bawa nako kung naaba sila'y relasyon. Ako naman hinuoy nakasa ni Aliyah. Na-inlove ko sa coach. Ug di na ko masulti ni Aliyah ang tinuod. Ug igo na lang ko sa pagpangigi nga magtanaw sa coach ug Aliyah. Dinila ko kutob ug daghan kayong salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, Amen. Mao kita mga higalang kaagi ni Bri nga taga Cebu City uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga dagulahan. Ha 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 hasula. Di ta uyab, walay ikaw ug ako. Ang mong kaagi gibatan ni duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu usab mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kidapit ko kamu sa pagpada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. Yudris lang ining tulumanon handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Akong dakong sala.